sa puno sa Ginoo, nagustuhan na lang ninyo. Dili tungod sa pastor, tungod sa pulo nga iyang gidala. Mo man ang giwali ninyo. Mo bitay hinungdan nagingon siya, and why stand we in jeopardy every hour? Ngano magatindog man gyud daw ta ingon pa ni Apostol Pablo. Ngano magatindog man ta kanunay sa mga kahadlok. Mo na gusto gyud ni Apostol Pablo nga ikaw makabaton og kalipay. Unsang kalipay nga ang tao ibutang man sa order, iyang i-change sa Ginoo. Mo bitaw na ang una gingon ni Jesus Christ, bubuan ta niya og espiritu o promise aron makabaton tag gahom nga aron kita matod pa niya ingon ni Apostol Pablo mailisan ni atong lawas nga madunot aron di na ta mahadlok kanunay kada oras nga mo ninungdan gingon sa Revelation nga ang mga manulunda mo sakit na sa kalibutan mo ninungdan gipugngan sa usa ka manulunda ayaw sa daw ay ngano man hangtod masilyuhan sila sa Espiritu Santo diya silang agtang sawa pa, sa di pa, huwag karon kay di pa na mabot, kaya wak pa mata na silyuhan. Mo na panikamutan na to, masilyuhan ta. Twinkling of an eye lang na, mo na nga kanang murag difficult yun, di ba? Ang dalan sa kinabuhi, ingo pa ni Jesus Christ, is kanang gitawag og naro. Gamay ba lang kayo ba? Ang difficult that lead it into life, difficult, kanang kuyaw ba, lisod. Mo na manikamot yun ta, ang mulahutay lang. Mo bitaw na nga, ang express yun sa strong descent ang protest nga kita gayod nga matod pa niya ang protest meaning sa protest to write a declaration of non-payment or non-acceptance matod pa niya mo na ang protest aron pagsulat o pagdeklarar sa mga wala mabayran o kanang wala gidawat nagprotest bisan nga hindi man ni dawaton ngano manang di manibayran o mo nibot pasabot sa protest kanang ningkamot yun siya ba mo na siya Apostol Pablo naningkamot yun sa mga pagtudlo niya dito sa mga Gentiles kay ngano man ang atong rejoicing is na matod pa niya mabutang ta sa order ilisan atong lawas mo na niyang gingon nagsulti si Apostol Pablo I tell you the mystery behold tanawan niyo sa verse 51 behold I show you a mystery we shall not sleep but we shall all change. Mo na ang mystery nga gisulti na lang diyan sa tinuod lang kamo. Tanawan ninyo sultihan to kamo. Dili kitang tanan mga matay kun dili tanan ta mga usab. Mo na nga kita ayaw ginuno na ang nadiin bisag mabuhi ikaw nya di ka mailisan. Useless lang gyapon. Mo bitaw nang ilisan ta kay di ta kasulod sa gingharian sa langit nga gitukod ni Jesus Christ diri. Kay karang kingdom of God is spiritual na. Mo nang ningon siya dito sa mga eskribas o sa mga Romano nga samtang ilansan siya. Giingat siya ni Pilato, ikaw makaanghari di sa Dio, asa naman yung mga sundalo? O itong niingon siya, kung ang akong kingdom na pa sa kalibutan, asigurado yun mo, bungkag yun mo. Kaya dili man din iyang gingharian. Ang iyang gingharian na aman diya sa imuha, kasing-kasing. Diya siya mupuyo sa laktod pagkasulti. Huwag ito nang gitawag kag church. Gibuild niya as a church nga diin sa rock nga Jesus Christ ang atong foundation nga tanan pulong ni Jesus Christ nga gisugo sa iya sa amahan mo tatong buhaton aron kita mahimo o kanang gitawag niya glorious body sa diya nga nausap siya sa diya siya nabanaw na imo siyang glorious body mo na ang order sa usa ka tawo mo bitaw na kining pulong sa Ginoo maka-order ni mahitabo nga dili ka mausap dili pwede nga dili ni mausab ang Psalms ato ni baliko ning gingon ni David ha. Psalm chapter 19 verse 7. Mo bitaw ni kining pulong sa Ginoo. The law of the Lord is perfect. Perfect ni converting the soul. Kung ikaw nakadungog ining pulong kung mutuo ka, ma-convert ka. Ang imong kalag ma-convert ba? Mausab. Pero kung di ka mo to, mo na kung gingon, imbis ang balaod sa Ginoo maka-convert, ganun wa maka-na-convert because wa maka nito. Matod pa niya, the testimony of the Lord is sure. Kaning gisulti sa Ginoo, testimony man eh. Sa Ginoo, yung ipagsulti tanan ba sa mga tao niya sa una, yung i-testify, parehana si, yung i-testimonyo, di kabalo ba mo? Katong dato o si Lazaro,
Kaya nakutang naman ang tao, Ginoo, magtutudlo, Isus, Rabay. Sadya ang tao mamatay asa padulong. O gitistify dayon ni Jesus Christ. Sadya ang si Lazaro namatay tuwa sa baka ni Abraham, which is nga wa na nahitabo dis kalibutan, pero kay testimony man na sa Ginoo, sure na. Di ba? Unya ang dato tuwa sa Hades, the little hill ba? Sa Sheol, gamay pag-angtos. Ang dili iya sa Ginoo katong dato. Testimony na ni Jesus Christ. Sama ni Job. Nga ang tao daw mga lagad. Sama ni Job nga diin siya usa ka tawo nga iya sa Ginoo nga walay laing righteous si Job. Mo na hinungdan si Job wa nakasala kay ngano man. Mo na gipakita nga unsay buhat ni Satanas diri sa kakanaog. May tungod kang Job, kay iyang gipanidaan si Job, kung tinuod bagyod iya sa Ginoo, mo na hinungdan si Satanas, mingon, maayo raman na budayik si Job, kay imo nang gipanalipdan. Mo nang gingon sa testimony sa pulo sa Ginoo, ang tinuod nga iya sa Ginoo, gipanalipdan na. Mo na ikaw, kung ikaw mutuo nga tinuod ka nga iya ka sa Ginoo, gipanalipdan ka. Ano na nag-charge sa imo? Una si Jesus Christ. Ikaduha ang mga manulunda kay si Jesus Christ, pa naman diri. Bito na ang meaning sa manulunda nga si Gabriel is a messenger, si Michael is a fighter, si Cherubim at si Seraphim mao na ang naadiri sa simbahan nga naghalad sa ato ang kaugalingon nga iyang dawaton. Mo nang nasa sulod sa simbahan. Mo na iyang gingon, that testimony of the Lord is your making wise the simple, makahimo nagwise sa mga simple. Kung simple ka lang nga tao sama sa public, mahimo kang wise. Ang bot pasabot wise ba diya sa Ginoo ba? The 10 virgins, the wise and the dili police, no? Police. Mga buang-buang. Ikaw mahimo kang wise, dili ka mahimong buang-buang kay ngano man. Naamang kay testimony. Bisan simple ka mahimo kang wise. Mo na iyang gingon, the statute of the Lord are right. Ang mga pagpanudlo diri sa pulong sa Ginoo right ni. Kung sa iyang gingon dito, rejoicing the heart. Maka-rejoice ni sa heart para na akong itudlo kaninyo ang protest ni Apostol Pablo sa tuwa that makabot na to ang rejoicing. So therefore, nagsulti siya, and every man put this on order. Wala kabalo ang mga tawa na nga ikaw, maabot ang panahon, i-order pa ka. Dili ka diretso rapturon. Ang bot pasabot, banhawon ka niya. Kaya nabanhaw man ang tao, diya iyang ni Kristo, di ba? Pabitaw nang gingon ni Nicodemus, Ginoo, unsaon ako pagsunod ang gingar sa langit? O pagkatao ba ko usab? O sa gingon ni Jesus Christ, ang natao sa unod-unod man. Ang nagsilibrar og birthday, unod na. Klaro ba na? Mabita na ang mga tao ng mga Christian, wala sila kabaw sa will of God. Na which is sila na born again. Wala lang nila tanawan ang pagka-born again nila. Nga nagpabautismo sila, nga kanang bautismo is nga banhaw sila gikan sa patay. Munang giingon, if any man be in Christ, he is a new creation o creature. Bago na siyang binuhat ba? Bago na siyang binuhat. Gibuhat siya pag-usab diya sa Espiritu. All things are passed away. What is the old things? Kanang imong pagkatao. Muna ayaw hinumdumi na imong pagkatao. Kay sige kag silibrar. Mabutang ka sa order. Manang gingon, sige kag paminaw sa pulong sa Ginoo. Wa man ay kay kalipay sa imong kasing-kasing. Karon siguradong malipay mo kung makadungog, kumuto o muhini. That's the statute of the Lord. Aray, rejoicing the heart. Ma-rejoice imong heart ini, di ba? Kay kontra ng way giwali. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Ang mga sugo sa Ginoo, pure ni pure. Makapayag ni sa imong mga mata. Kanay mong pananaw ba puhon, kung uabot ang Great Tribulation, dili na kamahadlok kay nga naman, naay commandment sa Ginoo, naay manasugo sa Ginoo sa atong buhaton, dili lang kaingon, wala tagsimba, maglikay-likay lang yapot na, magpaabot na lang tanggingan ng pastor nga rapture. Which is naay giingon, naay giprotest ng Apostol Pablo, nga diin kita mabutang sa order. Every man in his own order.
Matag tao kinahanglan mabutang na siya sa order. Unsay gi-order dahil sa Ginoo sa imuha? Kanang order is a charge, law, statute, commandment at testimony. Mao na ang order is agreement. Ang mga agreement sa usa ka tao di sa Ginoo, sa man di ay agreement ni Jesus Christ dili sa tuwa. Unsay agreement nato kan Jesus Christ, unsay agreement nato diya sa Ginoo be nga atong giagrihan. Nga gi-order, wa man ta kabalo. Wa bitaw nang ang mystery, iyan na lang gisulti dinhi. We are all changed. Nganong i-change man ta kay di magita kasuodan ng kingdom of God. Bisag makaplaga na nato. The final nga matod pa ni Jesus Christ, seeking for the kingdom of God. Ya kung musulod ka sa kingdom of God, i-change usa ka. Munang ningon si Apostol Pablo, the mystery, flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Bisag nakita nimo ng kingdom of God, di gyapon ka kasulod kay ngano man. Wa man ka nausab. Kung saan man pag-usab sa imo, nga wa man ka na-order. Kung saan man pag-order sa imo, nga wa man ka nabanhaw. Wanang wabot ang panahon, magsige lang yapon tayo kadlo. Wa bitaw na ang protest sa Ginoo ni Pablo sa tuwa nga malipay kita. Ingon pa niya, ang buot pasabot niya, to make every man his own order. A charge. Anong order? Muna ang charge sa gisugo niya diri. Unang gisugo niya si Moses. Sunod si David. Sunod si Jesus Christ. Last si Apostol Pablo sa mga Gentiles na. Doon ay charge kang Moses. Abi na mo siya gi-charge si Moses. Ningon dyan si Moses, ingna na sila buhatan ko nila o balay aron makiguban ko nila. Dili ingon balay ni Moses. Balay nila aron makiguban ko nila. Mo nagigingon ni Jesus, ako bahalag. Wa ko'y balay, magwawali man ko. Sa tinuod lang, bisan asa ko, pwede ko muwali. Pero ang gisugo sa Ginoo, ang mga tao aron ubanan sa Ginoo, ubanan daw sa Ginoo, kinahanglan mo magbuhat mo balay para sa Ginoo. Kay ngano man aron ako muwali ko kay gisugo ko sa Ginoo, diya sulod sa balay ra ta magisgot og pulong sa Ginoo. Munay gingon dito, when you hear and read the word of God is in the day of the Lord and in the house of God. Wala nga ako magwawali, dili ra gyud ko, dili na ko moadto dito, anong moadto mo dito nga naa diri mga iya sa Ginoo. Kaning pulong nga akong gidala nga gihatag sa Ginoo nako nga matod pa ni Solomon unsaon ako pagdumala ining katawan kung wa ko'y wisdom and knowledge. Mao bitaw na ako na wisdom and knowledge aron dalon mo kay kamo ang karnero sa iyang sibsibanan. Useless man nga kamo nahimong karnero nya wa mo'y sibsibon. Dili mo manambok. Dili mo mabuhi. Wala yang gingon dinhi. A charge, ang meaning sa charge ha, magkisgot tag charge kanang order. Doon ay gi-charge sa iya. O yung sa may iyang order. Para na ron, na nag-order sa imo ha. O sige, ikaw nang bahala sa iyang order ha. O kanang gi-charge ba sa imo ba? Nakakay charge ba? Kanang nakakay buhaton. Ingon pa sa kwan. Dictionary. The price to be paid for good or service. Doon ay gi-order sa mo, ikaw magwali ha? Ikaw magsulti. Muna si Solomon, balo siya, si Pablo, na-order sa Ginoo. Nga ang gi-order sa Ginoo kan Jesus Christ, na ay gi-charge kan Jesus Christ. So, may gi-charge kan Jesus Christ? Muna yung gisulti nga, ang tao daw, watad pa, mabutang his own order. Christ is the first fruit, and afterward, that they that are Christ at His coming. Unya, humana na, ang tanan nga na kang Kristo, muban sa iyang pagbalik. Pagwa po ining sunod din yun, wala na po ni basahan ning sunod din sa verse 24. Gusto mo makadungog ining gingon sa verse 24? Sa diya, moabot daw ang order, verse 24. Then come at the end. Sa diya, moabot ang order, moabot ang end. When He shall have delivered up the kingdom of God, even the Father, when He shall have put down all rules and all authority and power, nga hangtod moabot ang panahon.
Iyan ang i-deliver ang kingdom ba nga gidala ni Jesus Christ dili, iyan ang i-deliver sa Amahan. Ug iyan ang ibutang ang tanan sa iyang mga tiil. Ang nag-roll diri sa kalibutan, ang dunay authority diri sa kalibutan, ang tanan dunay power sa kalibutan, iyan ang pagbuot. Mo na kanang 666 siya mo'y nagbuot na. Ang iyang gibutan na 42 ka bulan lang na. 3.5 years lang na. Una ang nagbuot ang Ginoo pagingon pag-abot na sa 42 months, kwaon dayon na niya. Patyon dayon na niya. Wala yang gingon dito sa Revelation sa verse 25. For he must reign, kay siya magud muhari. All that he hath put all enemies under his feet. Aron hantod nga din ang tanan niyang kaaway mabutang niya sa iyang tiil. Mo bitaw nang ibutang niya sa order kay once nga ma-order ka na diha, ang iyang kaaway naa sa iyang tiil. Kanong naa naman sa iyang tiil? Kay nga naman gi-order naman niya ang iya sa Ginoo. Dinhi sa 26, the last enemy shall, or that shall be destroyed is death. Ang last enemy sa Ginoo, iyang laglagon ang kamatayon. Nga aron dili ta magkinabuhi lang pirmi nga aduna tay gitawag og jeopardy every hour nga mahadlok ta sa kamatayon, mamatay ta. Mahadlok man ganit na wato dito sa gawas kay ngano mataktan-tag mga kuan. Daghan yung mga tutuano mahadlok ron. Mga pastor ron nga wa nagpastor naa na silang balay, di na silang suroy-suroy, di na magay makigubang. Kay ngano ang basay mataksan. Daghan ako nadunggan, hadlok. Kay ngano man wa man sila kabalo. Mo na yang gingon the last enemy that shall be destroyed is death. Sa verse 27, mo na yang gingon din niya. The last gingon na Apostol Pablo pinagi sa espiritu ni Jesus Christ ha. For he hath put all things under his feet, but when he said all things are put under him, it is manifest that he is accepted which did put all things under him. Sa verse 28, and when all things shall be subdued unto him, then shall the Son also himself be subject unto him, that put all things under him, that God may be all in all. Aron ang Diyos na tanan sa tanan. Mabot ang panahon nga ang Ginoo ni maghari diri sa kalibutan. Mo na itong gipaabot niya sa paghari niya. Ibutang usa niya sa order. Sa unsang order. Nga ang lawas nato nga madunot, ilisan niya di madunot. That is the mystery. Ilisan jud ta. Mo na iyang gingon dinhi, the church. Unsa man day charge? Unsa man day orders ni Jesus Christ? Abi ni si Jesus Christ, mo na iyang gingon. Kinsa may nag-take as an order, matod pa na take as our charge to change our will body. Ang gingon ni Apostol Pablo, kinsa man daw gitagaan og charge nga i-change niya atong will body, kabaw mo sa will body. Basahan sa nato diri sa Philippians chapter 3. Verse 20 to 21 ha. Ingon pa ni Apostol Pablo, for our conversation is in heaven. Ang ato ang inistoryan ba conversation atong kinaiya, atong kinabuhi, dapat ang atong citizenship conversation kanang atong sinultian dili ba? Is in heaven. From whence also we look for. Mausad na ang ato ang gitanaw. Look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Nga mao si Ginoong Hesus atong Savior mo na atong gilantaw. Kaya ang ato daw conversation dapat dito sa langit, dili ta pwede na makigistorya ni mga tao dito kalibutan. Kaya ang ato agyo pakigistoryahan gyud atong mga kinaiyan dito gyud sa langit. Mo nang nagtan-aw pud ta sa atong manluluwas nga mao si Kristo. Kay nga naman kinsa man si Kristo, unsa day gibuhat ni Kristo sa tuwa. Mo ni yang giingon ni Apostol Pablo sa 21. Who shall change our vil body, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself. Mo ni ang usa ka butang nga din kanang Savior nga Lord Jesus Christ, mao na ang gitagaan og charge sa atong vil body, that we may be fashioned
like unto His glorious body, aron kita mahimong gyud kitang mahimayaon ni atong lawat sama ni Kristo. Pag glorious body ba, aron mahimuot ang atong Dios nga siya mag-change nato, ilisan ta og lawas nga maka-place diya sa Ginoo. Mo na si Jesus Christ gitagaan og church. Ang church, ang order day ni Jesus Christ is to change our body in the glorious body. Bisan ba sumala sa mga buhat niya, makahimo siya sa subdue all things to himself. Makahimo si Jesus Christ pagbutang sa tanan. Diya sa iyang kaugalingon. Ano siya makabuot ba kung mahimo lang, pero di lamang gusto ang tao. O nang gingon, so overwell lang, ang mutuo lang, maura na ang iya. Siya ang gihatagaan og church na to change our bill body. Kabaw mo sa ng bill body? Ingon pa dito sa dictionary kinang bill. Morally, kanang hitful ba? Kanang gidumtan sa Ginoo nga lawas. Ang Ginoo nagdumot niya itong lawas. O nang deny yourself. Kumudool mo ko, deny yourself. Kaya ako, di ko gusto anan yung self. O bito nang gipakataw ta kag-usab. Natao na kasi espiritu, mo nang ningon siya, you are new creation. If any man be in Christ, he is a new creation. Gi-create na siya bago. All things are passed away. Kanang imong pagpakatao dis kalibutan unod na, mo nang giingon kang Nicodemus ni Jesus Christ. Ang natao sa unod man, ang natao sa espiritu man. Ang buot pasabot ni Jesus Christ, kanang matao ka sa espiritu. Nya kung natao ka sa espiritu, ngano mang imo nang hinumduman ang imo hangunod? Wala nimo hinumdumi nga ikaw na born again. Imo ka ni dawat ka sa Ginoo. Mo na hinungdan nagpabautismo ka, di na born again na ka. Ang plano ni Jesus Christ diri, wala siya ingon nga ikaw kwaon sa kalibutan, kundi lang sa buhat ni ining kalibutan. Mga buhat sa kalibutan, di ba? Giwali na ako na sa inyo atong yaging Domingo. Na si Jesus Christ, wala nagpagawas na ito sa kalibutan, kundi iya lang tang gipagawas sa buhat sa daotan sa kalibutan. Kay ang good, gihimong evil, ang evil, gihimong good, matod pa ni mga propeta itong una, ni Ezekiel, ni Isaiah, ni Jeremiah, nagsulti sila, gihimo mangod sa Israelite. Kini good ni, bisag evil. Good ni sa Ginoo, para good ni King Saul. Ato ning dalon, ato din ning ialat sa Ginoo, gihimong good, bisag evil kay ngano man wala sila nag-obey sa sugos sa Ginoo. Mo bitang obey is better than sacrifice. Nag-sacrifice man ka dil sa simbahan. Nya wa man ka nag-obey, useless lang gyapon na. Mo na ang gi-charge sa Ginoo. Gi-take charge kan Jesus Christ nga siya mo na ang mukambyo sa ato ang lawas in the glorious body. Mo bitaw nang pinaagi ini aron mausab ta, mahimaya ta. Tanaw si Kristo. Sa diyan nga si Kristo na banhaw, asa siya nilusot sa bungbong. Wa siya nagpahikap, ang iyahang gituyo lang kay madua-duaon si Tomas na lang. Tomas ani dinhi ikaw may mutuslok sa bangag lang, sa bangag ayaw na ko hikapag, hindi mo siya magpahikap kay ngano, wa pa man siya kadto sa man. Kaya nga naman, ang iyang lawas man daw na himong glorious body. Nya mo na gusto ni Jesus Christ, mahimot ang glorious body, sa diha kita napanhaw. Una, na glorious body si Kristo, kay si Kristo nagpakatao man, nagpakaunod man, aron siya mamatay, unya mabanhaw. Maupo na kita, wa patanabanhaw, patay na ta, mo nang niani siya dinhi, siya mo naglukat nato aron malukat tagikan sa kamatayon. Siya nagpakamatay. Muna ayaw na nga ikaw mamatay. Kay si Kristo nagdala og eternal life. Kanang eternal life ingon pa ni Jesus sa John chapter 5 verse 24 nga dili mo agi kamatayon. Wa may mutuwa na. Muna mga pastor, kato mong bisitahan, kato kong gibisitahan ato muna, nagsabot mi karong pizza by mi. Mga tumi diya dito akong gihinan siya, huwata mi ha. Huwata gyud mi. Gihinan na po to siya kay barka naman ako. Jun, huwata mi Jun. Ano pagdurgulya, paglipay kay buabot mi karong pizza 20. Magdala magay kog manok. Usa lang kay gipasir man ko. Ikaw di ta kumuwat ko pero karon kano sa gito na namatay.
dito sa Facebook. Di man po to congratulations. Mas siya namatay. No, nagay mga appreciation sa iya, nga diin siya son of God, kay nagwali siya. Pero akong pumunta na, Lord, kung mga laga, may mga matay, may kapayitan ng kamatayon, okay lang, mamatay ka nga, girapture ka ba? Kanang, namatay ka, natulog ka lang, pareha itong unang mga tao, itong unang panahon. Pero kay naisakit, gusto mo sakit? Sabi ni mo sa tinuod lang mo, ang mga tao, wag mong nasultihan. Wa man isog na musulti sa kamaturan itong unang karon mangisog ni Guguk kay mo ni giingon sa Ginoo ako nabasahan atong unang panahon sa Israel na wala ang mga tao nga valiant to tell the truth. Mo nang giingon ni David, kung dili kung mangisog dili ni mahitabo ni pulo sa Ginoo. Mo nang mangisog yung sulti ninyo kay dili ni hitabo ni sa tuwa. Mo nang sultihan kamo ni ani mo dinhi kay ngano man nituo mo nga di mo mamatay. Mutuo ba mo? Namatod pa ni Jesus Christ ang Marta ug Maria, Marta. Bisan ikaw patay mabuhi o bisan ikaw buhi dili ka na mamatay. Mutuo ba ka anak Maria? Mutuo ba ka anak Marta? Wala sila katubag. Siyempre, si Jesus Christ nagdalag og kinabuhi nga walay katapusan niya, mamatay lang daw. Una-una daw bi. Should not perish, but have everlasting life. Unya giingon ni Jesus Christ sa John chapter 5 verse 24, kung mo believe ka, you will not pass by death and come into judgment. Bisan ang Hebrews nagingon, man, it is appointed once to die, but after that, the judgment. Ayaw tutuhi kay ikaw gikuha sa Ginoo aron ma-predestined ka dito sa eternal life. Mo manibot pasabot sa Bible. Kita ng mga lagad kita ay wala tayo laing mabuhat, wala tayo laing mahimo. Kung shall endure to the end, di ba din na nimo hinumduman? Ang makalahote lang sa walay katapusan. Kung namatay ka, nakalahote ba ka? Shall be saved. Mabita na nga kita samtang tambuhi tao, kuning gihatag o gigayon sa Ginoo. Wanna to make our body glorious. This is the one that St. Paul, our minister, as to the Gentiles, he protest for our rejoicing. Muna yung giprotest sa ato ang kalipay. Si Jesus Christ maunay muili sa ato ang lawas. Muna yung giprotest ni Apostol Pablo na nag-ingon magod si Jesus Christ, every man shall put his own order. Nga matod pa ni Pablo ang mystery manggod ilisan mo buta. Mana was gani mystery dili na mawali, dili na ma-explicar. Pero kay naa man na nasulat ang wa kabasaan na mo bitaw nang giingon giparsyal na nila mo nang aluoy katong nay partial. My people are destroyed. Matod pa ni Hosea chapter 6 o 4 verse 6 siguro. 4:6. My people are destroyed because lack of knowledge. Because they reject knowledge. Gireject na nila ng kahibaluan na nga ang tao ma-change o sa dili ma-rapture. Rapture ka, wa pa ka na-change. Wa pa ka mabutang sa order. Sa pagbalik, isa may baliko ni Kristo diriwe. Nga din si Kristo na sugo sa atua nga din kita kinahanglan mabanhaw pag-usap. Muna ang pagkabanhaw, muna nga daghang hindi maluwas tinuod mo yun na. Muna nga nangutana ka Jesus Lord, gamay ra ba ang maluwas? Sige ni Jesus Christ, paningkamuti lang ninyo. Kaya dagay naninguha, panwalay makahimo. Nya mingong ka, dagay maluwas? Tanang tao maluwas because of grace. Sa tinuod lang ang grasya wa nagingon. Nga abundansya ang grasya, lapad ang grasya. Ang Isra, kung wa nato na nabasahan, a little space of grace, a extension of mercy. Gi-extend lang niya ng mercy. Mabita ng muduol ta sa kaluoy sa Ginoo, magpakiluoy ta ba? Requirements man na, Micah 6:8. He has showed you man what is good and what that the Lord require of thee. Kung sa'y gi-require sa Ginoo sa to, to do justly, magbuhat maayo, to love, higugmaon nato ang Ginoo. Mercy, kinahanglan mangayo ta mercy sa Ginoo.
Walang ganang sacrifice and offering ang ginawa, nag-desire ana, kundi mercy. Ang mga tao nagdalag sacrifice o offering, kinanglan maghangyo kaluoy sa Ginoo nga kana imong gidala, balusan na kay mo na yung saad. Kung gusto ka balusan ka o blessing, wala tumana ang iyang sugo. Unya kay wa man kagabaro sugo, pangayo kung unsay sugo. Mao nang niingon si David, teach me your will. Tudlo imi sa imong kabubuton. Dili lang kay magsigil ang tagsimba. Mao nang giingon ni Jesus Christ, dili tanan makasud sa gingarian sa langit. Nga nagatawag Ginoo, ginukot dili katulang man nagtuman sa kabubuton sa man. Nya usa man to nga kabubuton sa man, wa ka masayod. Mo na ang tulo ka butang nga una gayud nga wa may baw-an sa mga Christians. The gospel of Christ, the will of God, and the sin of man. Wa man sa kabalo sa ilang sala. Kamo kabalo mo sa inyong sala? Ang sala sa tao kanang naglapas sa balaod sa Ginoo. Sin is the transgression of law. Ang balaod sa Ginoo, unsa may balaod sa Ginoo? I-honor ang iyahang adlaw. I-glorify ang iyahang balay. Daygan niya, daygon ninyo ang iyang ngalan. Kanang mga ngalan nga gisulti sa Ginoo, di ba? Dalaygon kayong gingon sa Ginoo, di ba? Nga ang Ginoo magbutang di sa order. Kung paningkamutan nato na, aron di na ta mahadlok. I-honor na ang iyang adlaw, matay honor-honor sa adlaw. Wala na to gigitawag og kanang gi-esteem ba gila. Munang naay gingon ni Pablo sa Roma chapter 14 verse 5. Duha ka tawo ha. Ipainomdom na ko ni sa inyo kay mo nay wa nahibaw-an sa mga Gentiles. Duha ka tawo, ang isa nag-ila. Matod pa niya nga dunay usa ka adlaw sa isa ka semana nga lahi gyud. Usang adlaw? Nang adlaw sa Ginoo nga gihatag. Unya matod pa niya ang usa ka tawo nag-ila sa usa ka semana, parehara ng adlaw. Way kalahian na, pwede ka manrabaho sa Lunes, pwede ka manrabaho sa Domingo. Way kalahian. Unya nagingon siya sa verse 6, ang nag-ila sa usa ka adlaw nga lahi sa ubang adlaw, mao kadto ang nagkaon diya sa Ginoo o nagpasalamat sa Ginoo. Kaya nga naman, kanus naman ito magpasalamat sa Ginoo sa adlaw niya. Kay bisan pa unsaon nato pagingon nga niya ta diri wa ka kailay ning adlaw ni, dagay tawo kailag adlaw. O biniw sultihan ta mo, mabitaw nang gingon ko ninyo nga ayaw gyud ninyo biyahe ning adlaw sa Ginoo kay mao ni ato ang life diya sa Ginoo as a Christians, as a follower of Christ. Mo na kinahanglan mag-ila gyud ta. Mo na iyang gingon dinhi. Ilisa ni ato ang lawas ngadto sa glorious body. Ingon pa niya sa Colossians chapter 3 verse 4, when Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with Him in glory. Sa diya, si Kristo nga mauna atong life, magpakita siya, o siya magpakita siya, o kita, uban sa himaya na. Tanunat niya dito, dili ta pwede nga din, wala pa na himaya ni atong lawas. Ano yung gingon? Sa 1 John, adunay giingon din ni John, dito no? Sa 1 John chapter 3, 1 to 3. Behold, sa verse 1 what manner of love the Father has bestowed upon us, that we should be called the Son of God. Therefore the world knoweth us not, because it know Him not. Tanawa ninyo ang kinaiyahan sa gugma sa Ginoo nga atong amahan nga hatag nato nga kita gitawag ingon anak sa Dios. Therefore the world knoweth us not. Subusa ang mga ang kalibutan wa makaila nato, because it know Him not. Kay wa man sila kaila sa Ginoo. Sa verse 2, beloved, now are we the sons of God. Mga hinigugma ko, karon kita mga anak na sa Ginoo. And it doth not yet appear what we shall be. Ug wala pa ta na pakita kung unsa ta. But we know that, pero nasayot ta, when He shall appear, nasayot ta sa diya nga siya magpakita na,
we shall be like Him, or we shall see Him as He is. May sama na unya tagang Kristo, kay siya ato mang makita. Di man pwede makakita tagang Kristo niya, di pa ta mausap. Di ba? Sabi ni mo, way makakita sa Ginoo. Si Moses wa pakakita gid sa Ginoo. Kay was daw, naipulong gingon, wa pakakita ka sa Ginoo, mamatay ka. Pero niabot ang panahon, si Moses nakakita sa Ginoo. Pero wala siya ka-explicar. Naibawa lang dito sa pulong sa Ginoo, nga nakakita siya sa Ginoo, kinausap yang naon. Nahimong glorious good, minisana gid siya. Wala mga tao, imo pa si Joshua, paggawas ni Moses gikan sa bukid. Sulod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Nya si Joshua amot 40 po to si Joshua kay nagatangatang man siya sa ubos dito sa bukid. Pagtanaw niya kang Moses perting hayaga si Moses. So therefore it means to say nga din nakakita siya kang o sa Ginoo. Kay way makakita sa Ginoo mabuta ba? Manay Ginoo pulong sa Ginoo. Pero kita matod pa niya inig-appear na niya may sama ta niya. Kaya nga naman makakita naman ta niya. Munang di pwede ang unod na makakita sa Espiritu. Mo bitaw na ang pulong sa Ginoo, nag-ingot, oy pagpakatao mo pag-usap. Ayaw mo kay gulong nga kinahanglan matawo pag-usap. Mao man ang tuyo ni Jesus Christ nga kita matawo pag-usap, di ba? Ang iyang pagpakamatay mao sa na kung ikaw gusto mabanaw, magpakamatay ka. Sa imong sala. Wala yang gingon dinhi. Sa verse 3, and every man that hath this hope in Him purified himself even as he is pure. Ug ang tao daw nga naa kang ay paglaom ini naglaom ini sila nga di mahisama daw siya sa kang Kristo sa diya nga magpakita si Kristo naglaom kay ini unsa may mong baton purify himself even as he is purified. Magputli ka sa imong kagalingon aron kay siya manggod putli o magputli ta mo nang kadaani nato diri pangayo gyud mo pasaylo ayaw mo sulod diri nga wa mo ka pangayo pasaylo alimti na mga nagbuhat og mga nagsulting nga daw tanim mo mo bitaw na nga din ilisan man gud niya gusto ang atong lawas. In Roma chapter 8 mo na ni ang Roma chapter 8 gitawag ug usapon ni gitawag giingon ni Apostol Pablo sa usa ka tao. Ingo pa niya diri sa chapter 8 verse 1. Memorize mo muna ang chapter 8 verse 1. Iyan na ning gisulti ha. There is therefore now no condemnation to them that are in Christ. Katong naa kang Christ Jesus. Who walk not after the flesh but after the Spirit. Ang naa kang Kristo wala na naglakaw subay sa unod. Kundili subay na sa Espiritu. Mao nang akong giingon sa mga tao tung una. Sugdan ako nag-ingon at tung una pa nga ang Kristohanon dili na dapat itawag sa tuwa. Pero kay gitawag tag Kristohanon because carnal manguta. Ang meaning sa carnal is Christian. Ang meaning sa Christian is carnal. Anang Christian nga naa sa kalibutan ba? Pero ang tinuod yun nga di na sa Ginoo which are in Christ Jesus who walk not after the flesh. Kanang wala naglakaw subay sa unod. But after the Spirit, kanang naglakaw subay sa Espiritu. Unsa man naglakaw subay sa Espiritu? Ha? Ingon pa niya din sa verse 2. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Wala, ang balaod manggod sa Espiritu, life na. Mo ni ang balaod ini. Life niya. Walang giingon, diya kang Kristo Jesus has made me free. Ingon pa niya Apostol Pablo. Libre. Me free from the law of sin and death. Na libre ko. Matod pa niya sa balaod sa Espiritu, kinabuhi na, diya kang Kristo Jesus, gibuhat kong libre sa balaod, sa sala o sa kamatayon tanawa. Ang pulong sa Ginoo mo ni ang nagtudlo daw kuno nato nga libre ta sa sala o sa kamatayon. Unsay libre sa sala? Gipasaylo ta sa Ginoo sa tong sala ug dili na ta mamatay. Mao na yung gingon ha. Sin and death, libre ta. Di ta makasala, di ta mamatay kung maglakaw ta sa Espiritu. Nasabtan ba na? Nga matod pa niya,
For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending His own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin, condemned sin in the flesh. Mana si Kristo daw kuna, unsa man daw gibuhat sa balaod nga dili ta nga giluya man nato o naluya man nato